Hi guys, majong buntang ninyong tanan. Ako na po ni Jijin Burst. Kamusta na mong tanan guys? Ang inautungan na mo sa majong panglawas sa kanunay. Diyan magamping mo permi guys. Sa inyong panisikay-sikay matagadlaw. Labi nang nas lajong dapit. Mga OFW. Amping mo sa kanunay guys. Diha. Karon kayo man naman mig trabaho dito sa among anggi. Trabaho gahapon. Tungtungan nagtanom to ah. Dami na tanawon, kinaplastar na gahang mga tanim. Nalipay ko kay naplastar na sila, di na sila pakalat-kalat. Hanang isara ka pisto ba, jadi po diha kadyo init kay naay kanang naay kahoy na malandungan ra sila. Diya karon sa pikas na pud ni Junjun mangguna, yara nang kasagbot. Uso ra bag karon og kanang naay mga pitin. Haspa. Nagawasan na mo nang maglimpyo tas kanan na ay palibot maguna meron jadara gloves nga pinalit kato nga mong pinalit dito sa Taiwanese ba kay kuwan dagan ka jug taig iring yan bitong mga iring nga mga gala nga iring sa gasa laman mga libang ngilngig ba dya pudong makahawid tag taig iring mo nang mag-gloves na laman kay puhon og maka mamiso mamalit rami ka ng mawir para di na maguna-una pinote sanggot sa madagang sanda saban siya ka ng YouTube ikatraba ng YouTube nung pakita niya na sundang sorry mamalit rami puhon og kananay mawir para di na maguna-una ba delikado mga kapat tagtay giring dia kahawid tag bomba cara mapamantay ko an mano-mano mamiso na naog na ni mamiso harag ka ng kuwan tuot na siya yung mayawagan ko ano ngano na po na pangit ay gudi ngano na po na gudi sige galingat-ngat gusto ka mo gawas bantay di ka mo tabag una ha good morning and good afternoon and good evening. Good morning, good afternoon, og uban pa. Asay ipailam dani. Kani. Ana. Ba't ako majingking na dari? Ha? Saan ba? Ay anak ng dili na hamburger. Kanawata na og gloves. Kartihan ra mo guning pag gloves. Asa ta usa ka pinoti, usa ka sanggot. Sa bukid do may gloves. Ya, maka gunit ka dihag kuan. Granada. Granada. Sagol, tegiro, tegring. Diri na. Pero sa mga bukid mong guna miso, so ajay ngani. Tiarti lang ngani. Ito protection food ba sa germs. Guys, ito na taguna. Marami na dyan pang lamurok sang naong. Liot na sa screen nagang naong. Kanabay, bali na dari paro makaginawa. Manimiki raba na, namuwak raba. Dari punuas kamunggay. Ana. O kaso lang inang maghuhatag kamunggay masabud-sabud. Dugkala sa iyang kuan, dugkala sa yuta. Ngano man gadyo na gudi? Nga sige magalingat-ngat sa may problema. Say problema gudi. Uyab. Nga pangitaan ka na guyab. Hindi ka na masigalingat-ngat. Galingat-ngat to eh, mura mo kag batang gamay. Yung problema. Bantay pa tayo ni magtagbog tagaguyab ha. Siya galingat-ngat. Nga na guys, limpyo na diha. Makita na tag na magkamang-kamang sa ilaum. Good morning, Mingkoy. Mingkoy sa tindahan, hawa hinoon.
Kani nga mo ang kon sibuyas sa mura po na nga tarungon. Mitsuras na dani sa mga likod sagbot na. Bay, narabay tubo ba? Tagad-tad ba? Oh, kasata na. Dili ra dapat mo tatuwa dia. Pungin ng mga bumbil pa, nisaka na dito sa tupag buwak. Lamir man tag mga buwak kay pungpung. Pwede man na pungan pa para inag mo sa lingsing na sa ubos ra ihang buwak di nakadyo ako. Ko sa tong gabas sa putaw kaw. Dito. Asa dapit? Katong gabas sa putaw kay gabso na to ay nato sundagon kay hindi mapanit. Asa lagi dapit? Dito sa mga tools sa salang wa pa mahipos. Gabas na gamay? Katong putaw ba? Katong gabas sa putaw, katong gamay kayo na nay gunitanan. Gabas sa putaw. Ato ning kuanon dire. Oh, daghan na kayong tagas na kayang bumbil. Dito wag natay pangkuan, ng pampatay sa damo ba katong i-spray ba kay aron hasta ng mga gagmay mahurot. Nanay dagang tagas na kay mga tanom di sa likod guys. Impihuanan. Dali kayo mo tagas sa mga kuan. Ayaw diri dapit magkuan na, ayaw diri dapit magtadtad-tadtada. Makasaya sa tubo na. Makailis jud ta diha ka. Dira. Dali ba? Kung biyo orang musa nga ana lang be. Ana, gabsa dihas. Hasta diri oh. Maupaw ni god. Musalingsing ra man para. Salingsing sa para dito sa. Para ijang salingsingan hara dihas punuan ba? Kuan kayo kalat kayo. Are Ana. Are ko. Askitar ba naman ano? Tibi. Bibi. Dira dapat bitap-tapi. Ari oh. Dira nga ba yo? Awa. Anak, nanay ro malimpyo. Malti kaya butangan ani ka. Basa na ko. Na. Pastig mamatay no be kaya atong gipamputol be. Di masalingsing ra man na. Gusto ko sa ana sa punuan ng kaniya. Masalingsing ra lagi na. Dili na mo ato sa layo ba ayo ni kon ba. Paguna. Dami dun, willing may mangguna. Paguna lang yun. Delikado, daga na rabay na nga matay pampaak. Nang limpyo kay makakita man tag na ay magandagan. Samad ko be. Samad. Kita na kung bangong puno. Pingin ay mo ang kamot. Makuwangan na rin na imuhang tudluan na kuwang na ka, di nakakomplito.
Ikaw na dyan si Junjun Kuwang. Hey, kontrol. Kasata. Man gitujo, kinangguna man, natibtiban naman. Gasto na lang tatay. Kasa. Hala, natibtiban. Buhok magtayang iring, uy. Ano siguro magkalibangan si Mingkoy? Ay di mas Mingkoy ti kalibang dani, kinamay kagalingang siyar si Mingkoy. Si Mikloy kaya di man natig gawas. Laing iring. Laing iring yung pang-iwan yan. May kalibangan yung gawa. Ngano lagi nagudi? Nga sige mag... Kuan, lingot-ngot. Hindi ko ganahan na minugod eh. Nga maging anak ka. Mura kag batang gamay. Saba. Be. Kung matay gano'n. Wala nyo kung matarong be. Diba? Wow na ako. Wa ah. Saba lagi. Kaya di lagi ko ganahan nga maging anak ka. Gusto ko ganahan ko di. Magalingat-ngat ka. Nawa, makikita na matiko dari. Bato na nagtapok. Bato nagtapok ba? Lain na di tanong mo, kasagdan ba? Paungi pa. Na. Pati yung kasagdan. Mama. Na. Ano dari butang mo? Pati sa mapasagdan ka? Anong pumunta na? Ha? Atay, bando medyo Ay, malaginot may mga lakad oh. Awa. Tanawa ng duha o lakad. Para hindi na ito. Anak. Kasang na. ako nagbutang ana. Ito, tumoy. Nung tanawa, na dito tumoy. Taman. Sakura na diha, anak. Lagi na pa. Balik din ko yung nanin nito kasi walis din. Ako may testingan ni ko. Lindot siya. Kani ba yun? Kuha siya ba? Kani ba? Yari nagumani mo na. Para makita ito sa napay sabot. Sabod man maglabas-glabas, uy. Dito ni bumbahan dahil kapag pagpatay sa sabot.
Bakit? Di nakakita ko pwede ra. Joy ra ang suka. I-stack na sa dugay. Di yung suka ba? Di yung suka ra ibaba din. May screen mo. I-stack sa niya mga 1 week. Jadi yung bago ng neighbor. Kapoy na ako rin dito. Kapoy na. Kapoy na. Kapoy na. Ano lang pasura mo itong ano? Ano lagi na? Hindi mamatay ang puto ng gat. Matay ka? Matay na. Sa tira na diya. Tawanan na natin ka. Kaya matabon na sila. Tawanan na natin. Siguro sila magawas. Ano na, budi oy. Liwaras na budi. Ito ko ng pagaw sa nagwari pa dali. Mo magyapon mulayas na, dinimlitan. Nakaw. Buong naputag pangitag asara. Kaya din takalaan, pwede ra kabuhian. Sa kaso ang kamuabot. Kaya maglak-hilak ka. Maglak-hilak ha, bantay ka. Tama lagi budi, kaya di lagi panahan maminaw, maging anak ka. Maglak-hilak. Gara ka ba? Ayan na guys, nalimpyo ra jud. Para nang inita, bukad na kadyog init. Diyan dari na himuan na po ni Jagkoan tungtunganan. Wala sagbot sa ilawom. Diyan dari among gitriman. Pangit, li maganda pangit. Human ra jud, limpyo nagpalibot. Aginit, grabe, bukara na.